Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso sa mga gustong muuli sa tagsa-tagsa nila ka mga kalungsuran ug dakbayan labi na sa Southern Cebu operational na mga kapuso ang Cebu South Bus Terminal. Subay niini mga itagkatinawan sa nagduma ni maong pasilidad kung sa gitawag nga new normal sulod sa terminal. Makauban nato mga kapuso karong buntaga manager sa CSBT Ma'am Carmen Quijano. Good morning Ma'am Carmen. Sir Nico, good morning also. Thank you so much ma'am sa pag-uban kanamo. Impormasyon alang sa atong mga viewers karong buntaga ma'am, operational na ang South Bus Terminal sugod pa ni atong September 9. Unsa na may new normal sulod sa terminal ma'am? At this moment, nakita na mo increasing na, no? Murag sa taas ka ba? Pero ang inside sa bus, inside sa terminal, kanang nakita na mo ang among kanang mga rentable space na mo. Wala pa mo balik ang nag-abang. There are few only. Gamay ra gyud kaayo. Pero ang mga buses karon nakita nako gamay ra sad. Like for example sa Series Liner, there are 211 buses sa Series Liner. Niya tingali because of the situation, ang ilang gihatag sa terminal is only 30 to 35 buses. Pero at least naka-accommodate gyapon tao. Niya ang kaning Sunrise, instead na 30 plus, ang ilang gihatag sa terminal is only 12 to 15 buses. Kay nakita mo sa nila sa ilang operation na pila ra sa kabuok ang manakay. Kani adtong wala pay COVID at this moment for 20 days mo kita mig 2 million kapin. Karon nakita lang to murag 753 ang among nakita sa kuala na sa terminal sa private cars mga taxi o ang CR na to. Excluding sa atong kanang rentable space. Ang atong protocol Yes ma'am. himo sa terminal mo follow lang taog unsay gusto sa atong gobernador. Not only to the governor, and sa Department of Health. Nya labi pag sa LTFRB, na ipatuman din na nila ang ganang panghugas sa kamot, nya before you enter na pay foot bath, na sapatos na to, na ginaydaay ka ng disinfectant, unya pakuha ng thermal, unya mag-face shield, mag-mask, unya papers, necessary papers for travel nila, importante kay na. Passenger capacity katunga ra gyud pud ma'am ang i-accommodate sa mga buses. Ang passenger capacity nato kanang katunga ra gyud unya ato lang ipahibaw sa atong kanang mga pasahero nga ang kapasidad sa terminal is only 1,005 excluding at the back portion sa passenger waiting area. Unya karon kay duna may kaning situation nato lisod makaayno tungod aning COVID. So more or less ang mapasud nato is only 500 to 600. Mga papilis ma'am, pangayuan ba ang mga pasahero o papilis o Yes, tan-awon na po Sir Nico kay delikado kay na no. Nya wa ta kibaw labi pa na ang 60 above. We will not allow that nga mo travel. Nya 21 sa below o kanang mga bata unless og dunay mga dokumento sa gikan sa City Health o sa gikan sa Department of Health o LGU nya nga importante kay nga mo travel na sila. Muna nga kami mo allow niya na with proper documents. before mo sakay o sa pasahero ma'am, may ba ning pangutanon or inyo bang susihon kung asa ni siya paingon or pangayon ba niyog IDs kung para asa ni siya nga lungsod o Yes, of dakbayan baka? course. Before mo sud na sila ana Sir kanang Nico, all papers wa na gid lapi pag og senior citizen kay we will not allow that. Ma'am, sa ato sa terminal murag hugot kay ang palisiya 50% ra gyud capacity. Ang di ba ni kuya ma'am og naara sa mga highways mo para mo sakay or it's up to the mga bus companies pud nga mo patuman gyud ma'am kay ato mga health protocol. Yes, Sir Rico. At least no gaimo kung at least ang mga tao makadungog diro aning question nimo. Mo na labing question nga dirahan kay ko. Why? Some of the passengers dili mo so diha sa terminal adto sa gawas. That's why I urge the public. Not only sa atong mga pasero, all of them. Labi na mga buses ba na dili gyud ta mo pick up og pasero in front sa CSBT and the right place nga mo sakay ka inside the terminal. Nga naman parang requisito gipangita nga ang tao ay COVID na diha. Ma'am, unsay operational hours sa terminal biyahe sa atong mga buses kay karon ra ba dunay mga curfews man gyud ang syudad ang makalungsuran so nalimitahan pod ang oras sa biyahe sa atong mga buses? Yes, ilang first kanang kuana. Ang pirmirong kanang oras nga mo biyahe is mag-start of 5 o'clock until 10 p.m. Pero what did ang among mga buses diha sa sud mag-start sila mga 5, no? Nya mo end lang og 7 p.m. Kumusta day ma'am ang plitihan sa atong mga buses ning saka ba ma'am? Still still the same. Kung doon na magpagsaka tingya ang LTFRB ana with the operator. Pero nung na ko maragwa masiguro kung doon na magalig ginagmay ra siguro. Basta ako wa ko kadungog that there's somebody coming in my office na ilikramo wa ko kadungog.
Before nahitabo ning COVID, ma'am, kita sa kamo sa CSBT, dunay mga direct nga biyahe padong Dumaguete, padong Dipolog, Zamboanga. Karon kumusta naman, ma'am, ang biyahe aning mga out of Cebu province? Sir Neco, Aha. wa gyud gipabiyahe. Kanang lugar wa gyud gipabiyahe ana. Wa gyud tungod aning COVID. Nya ang ilang kuan ang ilang passenger waiting area mingaw kayo. Kay doon naman sa exclusive area anang lugar. Para gid ang mga Negros, Dumaguete, na gina sila sa Zamboanga, doon na gina lugar para ilaha. Karon mingaw kayo, wa gyud. Although, ma'am, gi-announce na sa government, sa IATF nga sirado ang mga sementeryo karong umaabot nga kalag-kalag, pero ga-expect ba mo nga daghan sa mamauli ani ma'am before ining aning mga petsa nato sa kalag-kalag aron mo tanda o bisita sa ilang mga mahal sa kinabuhi? Abi mo Sir Nico, kaning atong kinaiya, di mo ka malimot ana. Musugot ka dili bisag unsa pa isulti ana kanang mga pasahero mudagsa gid na ngadto sa kalungsuran. So mag-prepare lang ko ana kay dili man ta ka-stop ana nila. Nga muuli gyud. Basta kumpleto lang sa papilis. Alright, to wrap this up, Ma'am Carmen, unsay panawagan nimo, awhag nimo sa atong mga pasahero, mga mobiyahe ay sa mosunod nga mga adlaw, buot mo ipaabot kanila, ma'am. O akong ipaabot lang kung maabot na ang panahon nga mao magida atong duol sa kasing-kasing ito nga matay magsampit malita na. So please, di lang ta magdag mga bata. Nga don't bring so many things. Nga di ta maghubog ang adverse terminal tungod aning sakit. Thank you so much, Ma'am Carmen. God bless you. Okay.